Ang ikaunom nga pulong. Natapos na. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Didto may usa ka panaksan nga puno sa suka o gitunlob nila gispungha sa suka o gibutang sa usa ka sanga sa isupo o giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, natapos na. Unya minuko siya ug namatay. Pamalandong. Dili matukib ang kaguol sa gibati ni Daniel, amahan sa usa ka 6 anyos nga bugtong anak nga babae, samtang naglingkod siya sa baybayon ug namalandong sa iyang kahintang. Baguhay pa lamang siyang nataktak sa iyang trabaho ug ang mga balayronon sa balay ug sa tulunghaan nagtipunog. Mauwaw na siya sa mga nagbalik-balik nga naningil sa iyang mga utang. Lunlon usab balibad ang tanang buhatan nga iyang giaplayan aron unta magapangitag bag-ong trabaho. Naluya og daw nawad-an na siya og paglaom. Maundang bakaha ang pag-eskwela sa akong anak. Aduna pa bakaha kami makaon sa sunod adlaw. Magulanong mga pangutana ni Daniel sa iyang kaugalingon. Ginoo, tabangi intawon ako. Tay, dali, tanawa. Di ay bao nga buot muuli sa dagat. Napakgang ang halawom nga hunahuna ni Daniel sa excited nga siyagit sa iyang anak nga si Mia. Ang bao nga gipasabot sa bata makita diha sa lapyahan nga hinay nga nagkamang og naninguha nga makabalik sa dagat. Haduol na unta siya apan matag aginod niya pila kalakang usa ka dakong bawod ang mulabay kaniya palayo sa dagat ug balik sa mamala. Walay chance ang bao anak, kay gamay ra kaayo siya ug dako kaayo ang bawod. Dili na gayud makabalik sa dagat, kay anod man siya balik sa mamala nga yuta. Tubag ni Daniel sa bata. Apan masaligon ang bata nga makalampos gayud ang bao. Padayon lang gamayng bao. Ayaw gayud pag-surrender. Pagdasig ni Mia ngadto sa gamayng bao. Wala kini niya punita aron iuli sa dagat kay maoy iyang gusto nga makalampos gayud kini sa iyang kaugalingong paningkamot. Ang iya lamang gibuhat mao ang pag-alirong niini sa iyang duha ka palad aron mapamalipdan gikan sa nagsagunson nga mga bawod. Nakigbisog ang bao ug naningkamot gayud kini nga makapadayon sa unahan hangtod sa usa kadakong bawod ang misapnay kaniya ug midala kaniya balik sa dagat ngadto sa halawom nga bahin ug nauli kaniya ngadto sa iyang matuod nga Pinoy-anan. Milukso sa kalipay ang bata ug mipakpak sa iyang mga kamot. Natandog pag-ayo ang amahan nga nagsud-ong sa nahitabo ug nakaingon sa iyang kaugalingon nga kun makahimo ang usa ka gamayng bao nga muasdang sa dagkong mga bawod, ako pakaha. Mga igsuon kong tinubos sa dugo ni Kristo, daghang mga higayon nga malampuson kita sa mga suliran o kalisdanan sa kinabuhi. Nga daw may sama kita sa usa ka gamayng bao nga nakig-asdang sa gahiganting mga bawod sa kapalaran. Mawad-an kitag kadasig, mawad-an kitag paglaom. May sama kita ni Daniel sa atong sigulanon nga hapit na mo surrender sa kinabuhi. Apan ang hulagway sa usa ka gamayng hayop nga may sugong miatubang sa dagkong mga bawod
ug ang mga palad sa bata nga mialirong aron pagpanalipod niini magpahinumdom kanato nga anaa ang Dios ug dili gayud kita niya pasagdan. Niining tuig sa Hubileo sa paglaom, kita gipahinumduman nga ang ikaunom nga katapusang pulong ni Jesus natapos na, dili usa ka tiyabaw sa kapildihan, kundi usa ka singgit sa kadaugan. Ang maong mga pulong nagpaabot nga mahingpit na niya ang buhat sa kaluwasan, ang katumanan sa saad sa Dios ug ang sinugdanan sa bag-ong paglaom alang sa iyang katawhan. Ang Hubileo nagtawag kanato sa pagbag-o sa atong pagsalig sa gugma ug kaluoy sa Dios. Nining ikaunom nga katapusang pulong gipahinumduman kita nga ang atong kaluwasan naangko na, dili sa atong kaugalingong paningkamot kundili sa mahigugmaong sakripisyo ni Jesus didto sa krus. Ug kay nahingpit naman niya ang iyang tahas, makasalig kita nga ang grasya sa Ginoo ani ana kanunay uban kanato kun mopaduol o musampit lamang kita kaniya. Ang atong paglaom wala makasukad sa walay kasiguroang mga butang kundili sa mahimayaong kamatauran nga kita natubos na ni Kristo. Alang sa mga Hudiyo, ang pagsaulog sa Hubileo usa ka panahon sa pagbag-o, pagpasaylo ug kagawasan, ug ang utang mapapas, ang mga binilanggo hatagag kalingkawasan. Sa pagtuaw ni Jesus natapos na, iyang ipalanog ang hingpit nga kalingkawasan gikan sa sala, sa kahadlok ug sa kawalay paglaom. Ang iyang kamatayon o pagabanhaw nagdapit kanato sa paghangop sa bag-ong kinabuhi ug pagtalikod sa tanan magkapahilayo kanato sa Ginoo. Natapos na, apan ang tuig sa paglaom dili lamang mahitungod sa pagdawat sa grasya sa Dios, kundi mahitungod usab sa atong pagtubag niini. Nahingpit na ni Jesus ang iyang buhat, apan karon iyang gitugyan kanato ug atong ipadayon. Diha sa paglig-on sa mga nawad-ag paglaom, sa pag-alagad sa mga kabus ug sa pagdala pagbalik sa mga nahisalaag ngadto sa Ginoo. Isip iyang mga sumusunod, kita usab giauhag sa pagpas-an sa atong kaugalingong mga kuros. Sayod nga sama nga ang pag-antos ni Jesus naghatod ngadto sa iyang kadaugan. Ang atong mga pagsakripisyo, mga hiniusa kaniya, magdala usab og bag-ong kinabuhi. Niining kalibutan nga puno sa way kasiguroang pag-antos sa pagkabahin-bahin, ang mga pulong natapos na. Nagpahinumdom kanato nga ang gahom sa kangit-ngit dili gayud mulampos sa kaulahian. Kining tuig sa Hubileo naghagit kanato sa pagpakahimong mga tawo sa paglaom. Masaligon nga ang plano sa Ginoo matuman gayud bisan kung wala kita makatugkad ug makasabot niini. Kalag nga Kristiyano, hinumdumi nga ang malaumon maoy usa ka buluwanon nga hiyas. Kay unsa pa bay atong haguan dinhi sa kalibutan kung wala kitay gilauman? Unsa pay pulos sa atong mga maayong buhat kung wala kita mulaom nga kining tanan pagagantihan? Umari kamo kanako, kamong ipanalanginan, ngari sa akong langitnong ginharian. Gigutom ako ug inyo akong gipakaon.
giuhaw ug inyong gipainom, dumuduong o gidawat sa inyong mga balay, nagmasakiton o binilanggo ug inyo akong giduaw. Ang paglaom, mga isuon, mao'y naghawid kanato nga dili kita magmarka bahala na lamang niining kinabuhia. Busa, lig-unon ta ang atong paglaom, magdinasigay kita sa usag-usa. Dili kita magpakasama ni anang nagkinabuhi nga daw sa wala na'y paglaom. Sa mga nagwaldas sa ilang kinabuhi, diha sa mga walay hinungdang mga butang. Natapos na, diha sa mga pulong, sa pagtugyan sa hinapos nga bahin sa misa alang sa patay, ang pari mubungat niining mosunod nga mga pulong. Sugaton ka unta sa kuro sa mga anghel, maimo unta ang pahulay nga dayon, diin didto si Lazaro, dili na kabus. Pagka matandog palandungon, mga isuon, didto si Lazaro, dili na kabus. Wala na'y kakabus, wala na'y adunahan, ug wala na'y uyamot lamang. Didto puy anta, ang wa na'y kinutubang kalipay, kay naangko naman nato ang katumanan sa katuyuan sa pagbuhat kanato. Ang paghimaya sa Dios sa tanang adlaw sa atong kinabuhi, mulaon kita ni anang dapita, mga isuon, tungod kay si Jesus mismo ang miingon, sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawak, kung dili pa kini tinuod, dili kunta kamo sultihan niini, ug muadto ako, aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Pagka makapahupay nga mga pulong, dudahan pa ba nato kini? Pulong ug saad kini ni Kristo mismo nga atong Ginoo. Apan sayod kita mga igsuon nga wala lamang kita mag-apas sa ganti sa langit diha sa atong pagpakabuhi nga matarong, kundili kay kining tanan tinukmod gayud sa atong gugma sa Ginoo. Sa mga pulong sa akto sa paghinulsol kita misaad, Ginoo kong Hesukristo, nagbasol ako sa akong mga sala, nga tanan sa bugos kong kasing-kasing, tungod sa kahadlok nga mapildi ko ang langit, ug maangkon ko ang impierno. Apan labaw sa tanan, tungod kay nahigugma ako kanimo, Dios ko. Hingpit na kaayo ug takos sa tibuok kong gugma. Nagasaad ako sa malig-on nga dili na ako magpakasala pag-usab, ug nga likayan ko na ang mga kahigayunan sa pagpakasala. Milaon kita tungod kay nahigugma kita sa Dios, ug nahigugma kita kay siya man ang unang atong kalauman. Ang matuod nga paglaom dili tinukmod sa kahadlok, kundili tungod sa gugma. Natapos na. Igsuon kong makasasala, basin baya say po nato ang pagsabot nga ang paglaom mahitungod lamang sa kinabuhing dayon o sa langit. Kung mao kini, maghuwat na lamang ba di ay kita sa kamatayon? Wala na ba di ay kitay malauman pa nining kinabuhia? Dili ba sa Jesus mismo miingon man, ang ginharian sa Dios anaa sa inyong taliwala. Sama nga ang paghari sa Dios ani ana apan wala pa. Kita usab milaom dili lamang sa maabot nga kinabuhi, kundili dinhi usab mismo sa atong kalibutanong kinabuhi. Ang paghari sa Dios ani ana tungod kay nasugda na kini diha sa kadaugan ni Kristo sa krus. Apan wala pa tungod kay ipadayon pa man kini diha og pinaagi kanato. Sa samang pagkaagi, ang paglaom usab nakapunting sa duha ka hugna.
ang paglaom sa iyang paghari didto sa langit ug ang paglaom sa iyang paghari dinhi sa atong kinabuhi. Kay diin at atong mapatigbabaw ang gugma inay kapungot, ang pagpasaylo inay pagdumot, ang pagkamanggihatagon inay kahakog, anaa ang paghari sa Dios. Ang atong paglaom nakasukad sa usa ka konkreto nga realidad ug dili sa usa ka ideya lamang. Matud-an nato kini sa ato mismong kasinatian, diha sa mga malisod nga kahintang, diha sa mga kalisdanan o kapakyasan. Dili ikalimod nga anaa gihapon ang atong tinguha sa pagpadayon bisan kung daw sa wala nay kahimuan ang tanan. Sa mga panahon nga angay naunta kitang mobiya apan mipadayon gihapon, kining tanan nagtukmod ug nagpamatuod sa gahom sa espiritu, sa gahom sa paglaom, ug walay makakuha niini gikan kanato. Natapos na. Balikan nato ang sugilanon sa atong pagsugod niining pamalandong. Ang gamayng bao ug ang dagkong mga bawod nagsimbolo sa mga higayon nga muhasmag kanato ang dagkong mga suliran sa kinabuhi. Mga babag ug kalisdanan nga daw sa mubati kita nga gamay ra kaayo kita kun itandi sa atong mga problema. Apan ang wa nato masayri nga anaa di ay ang mga kamot sa Ginoo, naggiya kanato niining delikado nga mga sitwasyon. Sama nga gipanalipdan sa bata pinaagi sa iya mga palad ang gamayng mananap nga maoy makatabang sa iyahang kalampusan. Angay gayod natong panaminan ang pagpursige sa gamayng bao atubangan sa daw dili mabuntog nga kaaway. Ang iyang determinasyon nagbunga gayod, apan ang determinasyon sa bao wala gihapoy kahimuan kung wala pa usab ang panalipod nga gitanyag sa bata. Mao kini ang angay natong isipon nga formula sa atong pakigbisog niining kinabuhia, mga igsuon. Determinasyon uban sa giya sa Dios maghatod gayod sa kalampusan. Ug ang Dios mugiya lamang kanato kung kita usab modangob kaniya ug magpailawom sa iyang kabubuton. Apan ang labing mahinungdanong pagtulun-an nga atong mapukpok sa sugilanon, mga igsuon, mao kini. Ang dakong bawod nga milabay sa bao pabalik sa mamala nga yuta, maura usab ang misapnay kaniya ug midala ngadto sa halawom, pauli sa iyang matuod nga Pinoy-anan. Ang atong mga pag-antos maura usab ang makaluwas kanato, tungod kay ang atong mga krus mao di ay mahimong tulay ngadto sa atong kinabuhing tunhay. Kung masabtan lamang nato kini ug mapuy-an sa atong kinabuhi, mao kana ang higayon nga duyog sa atong Ginoong Hesukristo kita usab makatuaw. Natapos na. Pag-ampo. Ginoo namong Hesus, niining imong katapusang ikaunom nga pulong, kini imong gitudluan nga ang imong kamatayon dili kapildihan, kundili ang katumanan sa imong misyon sa kaluwasan. Natapos mo na ang imong buhat sa pagpanubos kanamo. Apandungan niining katapusan, mao usab ang sinugdanan sa among misyon sa pagpadayon sa imong gimbuhaton. Hatagi kami sa espiritu sa kadasig, panahon sa among kalisdanan. Ang imong espiritu sa paglaom, panahon sa among mga kahuyangan ug kapakyasan. Ug sa imong espiritu sa kahayag, aron magpaambo kanamo nga ang mga pagsulay o pag-antos sa kinabuhi, mga kahigayunan di ay
sa duga nga paglig-on sa among kaugalingon, hangtod nga moabot kami sa imong ginharian, diin ikaw nagapuyo o nagahari hangtod sa kahangturan. Amen.